Samtang 12 ka mga lamiang lechon ang dungan nga giluto og giparada dinhi sa may Zamboanga City. Sa padayong selebrasyon sa kapistahan sa Zamboanga City nga mao ang Hermosa Festival, dili gayud mawala ang lechon. Busa sa ikatulong higayon, nagtigom ang mga lechonero sa syudad ug dungan nilang giluto ang 12 ka mga lechon, dayon giparada o gidisplay alang sa food tasting sa mga hurado kinsa mopili sa pinakalamiang lechon. Apan gawas sa mga hurado, nahatagan sa higayon ang katawhan nga mitambong sa maong Lechon Festival nga makatilaw sa gipasagarbo nilang lechon. Naila na sab ang syudad sa lamiang lechon, gani ginabaligya na kini sa laing lugar sama sa Manila ug Cebu. Ang Asaw Lechon Festival usa sa mga aktibidad sa Hermosa Festival nga matapos og mga adlaw atol sa kapistahan sa patron saint sa syudad nga mao ang Our Lady of the Pilar. Malayo yung ano namin, yung shipment, but still the quality is still the same pag andito kayo sa Zamboanga.